Mayong gabi sa tanan mga kaigsuonan. Atong tubagon mga kaigsuonan mahitungod ni ining pamahayag sa usa ka pastor sa Born Again, pastor sa Pentecostal Church. Matud pa ni Pastor Luther Teleron nga sa dihang kita mituo ni Ginoong Hesus, giapil na kuno kita sa lawas ni Kristo. Kining giingon ni Pastor Luther mga kaigsuonan nga sa dihang kita mituo ni Kristo, nahisakop kita sa lawas ni Kristo. Sa diyang mituo ka ni Kristo, giapil ka niya sa pamilyas Ginoo, giapil ka sa lawas ni Kristo. Siya ang atong ulo. Sakto kini pero kulang. Kay kung atong basahon ang sulat ni San Pablo diha sa Episo Kapitulo 5 versikulo 23, nagingon man si San Pablo nga si Kristo mao ang ulo sa iglesia, ug ang iglesia mao ang iyang lawas, ug ang iglesia mao ang luwaso ni Kristo. Si Kristo di ay ang ulo sa iglesia, ug ang iglesia mao ang iyang lawas. Ug si Kristo mismo ang muluwas sa iglesia nga mao ang iyang lawas. Ang pangutana, sa unsang paagi aron kitang mga tao mahisakop sa iglesia nga mao ang lawas ni Ginoong Hesus? Kung atong basahon ang balaang kasulatan diha sa sulat usab ni San Pablo diha sa Galacia Kapitulo 3 versikulo 27, matud ni San Pablo, gibunyagan kamo aron mahiusa kang Kristo Hesus. Pinaagi di ay sa bunyag mga kaigsuonan, mahisakop kita sa lawas o iglesia nga gitukod ni Kristo. Unsa may pagtuo ni Pastor Luther ni Ginoong Hesus, daghag ulo? Kung anhita sa Pentecostal Church, moingon sila nga si Kristo pod ang ilang ulo. Dinhita sa iglesia ni Felix Manalo, moingon pod sila nga si Kristo maoy ilang ulo. Ug anhisad ta sa Seventh-day Adventist, muangkon usab sila si Kristo ang ilang ulo. Ug anhi usab kita sa MCGI, si Kristo pod ang ilang ulo. Perti di ay kayong daghana og ulo si Kristo. Kini giingon usab ni pastor mga kaigsuonan nga ang Ginoo wala mag-establish o wala nagtukod og religion kundili relasyon. God never established religion. He established relationship. Usa kini ka sayop nga interpretasyon sa mga pastor. Kung atong subayon mga kaigsuonan, kung unsay buot ipasabot sa pulong nga religion, ang pulong nga religion o relihiyon mga kaigsuonan, gikan kini sa Latin nga pinulungan nga religare, nga nagpasabot kini og to bind again or to connect again. Buti pasabot ang relihiyon o religion mao di ay kini ang pakigdugtong o pakighiusa pag-usab ngadto sa Dios. Kining pulo nga relihiyon mga kaigsuonan, usa kini ka kinatsila nga pinulungan, o sa English religion, o sa Binisaya tinuuhan. Mao na nga sayop kining pamahayag sa mga pastor, sa mga ministro nga
Si Kristo wala nag-establisar og relihiyon o religion, kundili relationship o relasyon. Ang relihiyon gikan sa Latin nga pinulungan nga religare. Buot ipasabot, to bind again or to connect again. Ang angayan nga idugtong o i-connect pag-usab mga kaigsuunan, mao ang atong relasyon ngadto sa Dios. Kay human makasala ang atong unang mga ginikanan nga si Adan ug si Eva, nabugto ang maayong relasyon tali kanatong mga tao ngadto sa Dios. Busa tungod sa dakong gugma ug kaluoy sa Dios, gipadala sa Dios ang iyang bugtong anak dinhi sa kalibutan nga mao si Ginoong Hesukristo. Kung moingon ang atong mga kaigsuunan, ilabi na gayud sa mga pastor, sa mga ministro, nga wala nag-establisar o wala nag-establish ang Dios o relihiyon, kundili relasyon. Unsaon man pag dugtong o unsaon man pag sumpay pag-usab sa nabugto nga relasyon tali kanatong mga tao ngadto sa Dios. O kining giingon usab ni pastor nga ang San Mateo kapitulo 16 bersikulo 18 kanang iglesia nga gipasabot diha mao kuno kana ang lawas ni Kristo. Sadyang nikingon si Jesus Christ nga, I will build my church. So angkon din sa uban nga ang among church mo'y relihiyon mo'y sakto. No! Ang church diha is a body of Christ. Wala man tay supak, wala man tay problema dihang bahina mga kaigsuunan. Sakto man na nga ang iglesia nga gitukod ni Kristo diha sa San Mateo 16:18 nga miingon si Kristo, ikaw Pedro, ibabaw ni ining bato, pagatukuron ko ang akong iglesia. Kanang iglesia nga gipasabot diha mga kaigsuunan, katawhan kana. Ang pagsabot sa atong mga kaigsuunan, building, dili building. Ang gitukod ni Ginoong Hesus, iglesia diha sa San Mateo 16:18, gikan kana sa Griego nga pinulungan mga kaigsuunan nga eklesia nga nagpasabot kini og katawhan nga gitawag sa Dios. Unsa gani ang iglesia? Katawhan nga gitawag sa Dios. Ang iglesia di ay mga kaigsuunan, mga katawhan nga gitawag sa Dios. Buot ipasabot mga magtutuo, mga sumusunod ni Kristo, mga magtutuo sa religion o sa tinuuhan nga gitudlo ni Kristo. Kinsa man kining katawhan nga gitawag sa Dios. Kung atong subayon ang balaang kasulatan diha sa Roma kapitulo 1 bersikulo 6 hangtod sa 8, tinaw og klaro kaayong mga kaigsuunan nga ang katawhan nga gitawag o gimahal sa Dios mao gayod ang taga Roma. O matod pa ni San Pablo diha sa Roma kapitulo 1 bersikulo 8, ang inyong pagtuo nasangyaw na sa tibuok kalibutan. Buot ipasabot Katoliko, kay ang pulong Katoliko gikan usab kini sa Griego nga pinulungan nga katahulos, nga nagpasabot kini og pagtuo nga nasangyaw sa tibuok kalibutan. Ang pangutana, unsa may tinuohan sa Roma karon nga maoy nilukop o nasangyaw sa tibuok kalibutan? Katoliko ba o Pentecostal Church? Walay lalis mga kaigsuunan. Katoliko gayod ang pagtulunan o tinuohan nga naa sa Roma ang sentro
nga maoy milukop o nasangyaw sa tibuok kalibutan. Matod pa ni Pastor Luther nga ang body of Christ is not building, not name of religion, but people who belong to Christ. And the body of Christ is not building, not name of religion, but people who belong to Christ. Sakto man ni mga kaigsunan. Dili bitaw building ang lawas ni Kristo, pastor. Unsa may pagtuo nimo ni Kristo di ay pastor? Kontraktor kay magtukod og building. Ang problema manggod ninyo mga pastor kanang Pentecostal Church. Si Kristo ba ang nagtukod ni ana? Kung tao ang nagtukod ni ana, mga kaigsuunan, ilabi na sa mga pastor, dili jud na mao ang lawas ni Kristo. Kung atong subayon ang Efesos 5:23, maingon nga si Kristo ang ulo sa iglesia, ug ang iglesia mao ang iyang lawas, ug si Kristo mismo ang manluluwas. Kanang Pentecostal di ay mga kaigsuunan, kung tinukod lang na og ordinaryong tao, adili gyud na mao ang lawas ni Kristo. O kining giingon ni pastor nga wala mag-establisar og religion si Ginoong Hesus, wala moanhi si Ginoong Hesus sa kalibutan aron magtukod og relihiyon, kundili aron nga madugtong ang maayong relasyon sa Dios o sa tawo. Wala nag-establisar si Jesus og relihiyon. Niani siya sa kalibutan aron nga madugtong ang relasyon sa Dios Amahan tali sa tao kay ang tao makasala man. Unsaon man pagdugtong sa relasyon sa tao ngadto sa Dios kung wala nagtukod si Kristo og iglesia o simbahan. Unsa gani ang iglesia? Katawhan nga gitawag sa Dios. Mga sumusunod ni Kristo, mga magtutuo sa relihiyon o tinuuhan nga gitudlo ni Kristo. Unsaon nato aron nga mahisakop kita sa iglesia nga mao ang lawas ni Kristo? Kung atong basahon diha sa balaang kasulatan mga kaigsuunan, diha sa San Marcos kapitulo 16 bersikulo 16, ang mutuo og magpabunyag maluwas apan ang dili silutan. Sa unsang paagiha ang tawo mahisakop sa lawas ni Kristo nga mao ang iglesia pinaagi sa bunyag. Marcos 16:16, Galacia 3:27. Atong balikon, ang iglesia katawhan nga gitawag sa Dios ug mituo sa relihiyon o tinuuhan nga gitudlo ni Kristo. Kung moingon kita nga ang Dios wala nag-establisar og relihiyon, unsaon man pagdugtong pag-usab sa relasyon tali sa tawo ngadto sa Dios. Kay ang mga apostolis nagwali man sila og relihiyon. Kung atong basahon ang sulat ni San Pablo diha sa unang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16, matud pa ni San Pablo, walay makalimod unsa kadako ang pagkatinago sa atong relihiyon. Busa importante gayud ang relihiyon mga kaigsuunan. Sakto kining giingon sa atong mga kahigalaan nga mga pastor nga walay relihiyon nga makaluwas.
walay relihiyon nga makaluwas, kung kana nga relihiyon tinuuhan, tinukod lang og ordinaryong tawo. Apan ang relihiyon, ang tinuuhan nga gitudlo ni Kristo makaluwas. Efeso 5:23, si Kristo ang ulo sa iglesia, ug ang iglesia mao ang iyang lawas, ug si Kristo mismo ang manluluwas. Busa dili katingad-an nga dunay mga kaigsuonan nato nga moingon walay relihiyon nga makaluwas. Ug kana nga argumento mga kaigsuonan usa kana ka panabla nga argumento aron lang nga maka dala og mga membro din hilang kita kutob hangtod sa sunod higayon ug daghang salamat.